Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanong nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Now, arita mga higala sa atong dugang mga isgutanan. Nalata-lata naman nato itong Virgin Island gahapon. Mura naman itong nabalbakuan ha. Ato naman itong gilatan og maayo. Arita sa laing isyo mga kahigalaan nga init sad. Labot mga higala ining usa ka pelikula nga nakapariak sa atong Carmelite Sisters diri mga kaigsunan sa Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Tanawa Indaykin ang atong history, atong kanon ha, atong tagagpagtagad ha. Si Indaykin gali niya murag suito sa history. Unya, kini ni ang nihatag og reaksyon kini atong mga Carmelite Sisters. Good morning sa atong mga Carmelite Sisters diri sa may Mabulo. Kini ra bang Carmelite Sisters na ilado kini mga higala with all due respect sa atong mga igsuon nga naa sa laing tinuohan. But kining Carmelite Sisters na ilado kini nga doon na tayo mga importanteng mga examinations baka ha, board exam, bar exam, o mga pangayoon mga higala nga magpatabang tagpag-ampo ngadto mga higala ang mga Katoliko mudangop ni ining Carmelite Sisters diri sa may Mabulo. Kay kining Carmelite Sisters kasamang buwan mga mungha kini. No? Ang ilang trabaho mga kaigsunan nag-concentrate kini mga higala sa mga pag-ampo. Ngani, lahi kini mga higala sa ubang congregations, with all due respect sa ubang nga mga congregations, nga pwede silang magawas-gawas Indaykin. Sama ining mga Franciscan Sisters, Order of St. Francis, puti ng ilang mga gisulot, apan makagawas-gawas ni sila. Kining, Teresians, dito sa may St. Teresa's College, lahi sa da. Kini nila sa may CIC Indaykin, lahi po na daghan man ko ding order sa atong mga madre. Apan kining Carmelite Sisters, dapoy Pink Sisters, no? O mutay ka og bar exam, o mutay ka board exams, paminaw ko og Katoliko kang mutay ka og board exam, o mutay ka bar exam, why wa makaagi ining Carmelite Sisters? Prangka lang pag-istorya. Why wa kaagi ining Carmelite Sisters? Why wa kaagi ining Pink Sisters? Himog petition patabag pag-ampo alang ni ining imong pag-aagian. Kining imong sagubangon nga usa ka eksaminasyon. Straight to the point. Wa mga higalay taga-Sugbo ka gani nga mutay kag exam wa dil og Katoliko ka. Adi ko mutugwa ka kaagi sa Basilica di Santo Niño. Straight to the point. Kay kinigong mo kwan ka mo kinini ang musulong ka og sama ni ini nga test sa imong kinabuhi. Kanana ang muraba og kuan bitaw day makapadangpit ka Ginoo. Matod pa mahigala ni Father kining de Los Angeles. May buntag nimo da padre. Ingon siya pari na niya take og bar. Pag take niya bar exam na sangpit gyud niya ang hapit tanang santos. Kalaktod niya pagka-istorya kining Carmelite Sisters lahi ni sa credibility. Prangka istorya ha. Lahi ni credibility. Ngani kog tingali og dunay mga napagan ining film Indaykin ina dili Carmelite murag lahi gihapon kay mga madre mo gumaigo, no? Pero more so kung Carmelite Sisters kay nasayod taon sa credibility ni ining atong mga madre diri sa Mabulo sa Carmelite mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Nya karon ni ay film nga gihimo. Kana man gong aton tan-awon ba ang history dunay facts nga dili malalis. Dunay facts nga lalisonon, no? Ang facts nga dili malalis nga gatos Cory Aquino niadto mga higalang nagsingabot na katutuang kaguliyang nas Manila gumikan sa 1986 People Power. Ato maning may isgutan gyud mga suking tigpaminaw. Dili ni ingon nga
BBM, Pink Lawan, wala na ilabot. Human namang eleksyon. In fact, may react mag-appeal nini may gala sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia gani, no? Kung atong tan-awon mahigala kini sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia, BBM man gini. In fact, mao ni may lagi acknowledge man gyud ni BBM nga nakatabang ang Sugbo sa iyang kadaugan. O ngani ang iyang anak nga si Cristina Garcia Frasco mao man karon ang alter ego ni BBM isip Department of Tourism Secretary kasamang buwan. So dili na wala tay labot ini sa isgutanan sa politika. Ang ato ini nga atong gitan-aw ni nga og magbugal-bugal ta dili maayo nga atong duhigon kining mga madre. Straight to the point. Og dunay mga distortion. Dunay paglubag sa history di man maayo. Apan labi nang dili maayo kung imong lubagon og imong ipagan ang atong mga madre indiken. Straight to the point. Mo kini atong punto de vista karon mga sukid di paminaw. Kay gilubag kini ang kasaysayan. Unyas paglubag sa kasaysayan napagan ang mga madre. Straight to the point. Ato ning tagag-pagtagad mga kaigala, no? Niaman ning statement sa Pink kini ang Carmelite Sisters. Nga niining maong movie, na statements Carmelite Sisters, diapod mga higala ning gibasihan kuno sa ilang research. Akong basahon kay kining atong pagtuki nining isyuha may gala mo kon magud ta kining Sugbo gud mga kaigala ni ang magud nato ang Carmelite Sisters. Unya kining Sugbo mao kini ang cradle of Christianity. Mo nang ig-o na ganit nimo mga higala kining hisgutanan sa relihiyon. Mo react kini mga higala mga Cebuano. Nga atong ilahi kini mahigalang hisgutanan sa relihiyon o hisgutanan mahigala sa politika o ingon man mga kaigsunan nga atong paghagpat sa kasaysayan. Straight to the point. Atong paghagpat sa kasaysayan kay ang duyan sa Kristyanismo dili man sa Sugbo kasama buwan. Nadtong March 16, 1521, pag-abot ni Magellan din sa Pilipinas, motoy unang higayon nga nakailata nga naay Santo Niño, motoy unang higayon nga nakailata nga dunay Jesus Christ, pinaagi ni Father Pedro del Valderrama, dinhi sa Sugbo to. Sa tibok Pilipinas, ang Sugbo maoy duyan sa Kristyanismo. Mao kana nga mo react yun ang mga Subuano nini. With all due respect, mga higala sa mga naas laing tinuuhan. So, dili ta makahisgot ini, way labot ang politika nini. Atong hagpaton kini mga higala, kung manamang eleksyon, way labot ang politika. In fact, balikon ako, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia, pro BBM man eh. In fact, yang anak si Cristina Garcia Frasco, DOT Secretary man. Mao may alter ego ni BBM sa natad sa turismo. Ang bana ni Cristina Garcia Frasco nga si Doc Frasco day, Deputy Speaker man of the House. So, way labot sa isgutanan sa politika. Apan mi react, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia, I stand for the Carmelite Sisters. Matod pa ni Governor Gwendolyn Garcia. Nga naman kini nga isgutanan, crucial kini. Usa mga higala ka, crucial nga isgutanan nga imong gipagan ang mga madre. Straight to the point. Nga kini na bang Carmelite Sisters, naaraman niya sige ampo mga higala. Ngani, wadto ta mga kaigsunan, wadto ka Carmelite Sisters. Di man sa makagawas ben, dahil kausa nga na-invitar ko ining ilang mga kuan dito, ilang mga staff mahigala, naka-lecture ko dito. Kay kinis na mo, nakabantay siguro nga natay kamauhan gamay sad sa kining Biblia ba. Gamay ragod, ingon dako. Naghisgot ko ng apologetics, no? So, human atong ilang mga staff, atong hisgutan, na tapok sa mga madri dito, pero lahi sila dahi, katubang dito, sa suod ba? Di man, muna namay nag-barrier, di makakakuan. So dito, sa tanan, tapok sa tanan niya, nahatag sa ko sa akong talk, mga sukid, di paminaw. Nagal sa sud. Kung mabisita gani ka dito, mga higala, mukha na kay kinsa tong madriha tong imong kaila dito, niya, kita mo sa may bintana lang dekin. Nga na ba kaya ang ilang, kuan sigig mga pag-ampo lang ng ilang mga higala. Lahi ni sila nga order gyud, no? Lahi nga order. Muna nga kung sila maipaga nimo, mura og mo kisdom gyud ang mga Subuanon. Mukisdom gyud ang mga Katoliko, niining sitwasyon na mga kigalaan. Straight to the point. Unsa man day kining mong film? Kining mong film gitaytulan kinig Made in Malacañang. Nga maoy nakapariak niining atong mga Carmelite Sisters kay niining Made in Malacañang nga ang nagsuwat ini og ang nagdirect mga higala mao kining ginganlan og Daryl Yap. Niining mong film ang kinini ang iya mga higalang mga characters. Tanawa akong ikumpara day, ang karakter ni Cesar Montano, may man siya nga, may nga artista Cesar Montano.
Pero unsay nagkalainan na nahinumdom ko. Nahinumdom ko si Sal Montano day Maris. Ikaw day Ken, makarikol ka? Doon ay nindot nga film. Basta maghisgot gani kag relihiyon na gani. Politika o religion. Imo ginang iklaro kay sensitive na ang mga issues. Very sensitive na ang issues. Unsa may lain. Kaya hinumdom ko kasi gitagaan ko inday Ken dire ba nga ang mga cast ni si Sal Montano. Kini si Sal Montano, double check daw day. Mao ni ang nagdapod, mao ni ang leading man niadtong mayong pagka-research nga movie, dugay-dugay na to, nga nag-involve sa mga Muslim, unsa man, Bagong Buwan. Kinumdum ka na. Ang Bagong Buwan, si Sal Montano may daan na day. Numdum ka? Mayong pagka-research ni. In fact, nag-istorya may kanang akong friend nga Muslim sa Mayo, kanang na-involve ang Muslim ba, itong Giras Mindanao, pero gi-research sila gaya, wala mabugal-bugali ang tinuuhang Muslim. Wala mabugal-bugali ang tinuuhang Islam, mga sukin tigpaminaw. Si Sal Montano, no? O, ninundo ko, sakto bigyan ko memory. Dugay naman kayo ni nga kwan, salida mga higala. Dugay na kayo ni, Jose Rizal Movies, siya po nagda. Pero kada naman ang Bagong Buwan, double check ko no, ang Bagong Buwan, di ba si Sal Montano may nagdaan na. Dugay na kayo ng salidahan, pero kada na ang, basta, ninundo ko god, kay butang rin na, ang kwan ini si Sal Montano man mga higala maoy kwan. Maoy, made in Malacanang si Sal Montano. Ang Bagong Buwan si Sal Montano no. Lagi nomdom lagi hapon ko gamay aki. Kitong Bagong Buwan, imoy kumparar katong nga movie, maayong pagka-research sa writer, inday Ken. Maayong pagka-research. Na-involve man ang Muslim kani si Sal Montano, Muslim at the time. Siya may Muslim. Unya ni eskwela sa Manila, unya iyang mga kwan dito, igsuon, pamilya tos Mindanao, kaning tungod sa gira ba sa Kristiyano o Muslim ba? Na-involve ning ilang tinuhan pero maayo nga pagka-research. Maayo nga pagka-research. Pero kining made in Malacanang, ang pagka-research, wa magkadimao. Wa magkadimao. Kay kining maong salida, matod pa mahigala, kining nga film, matod pa, nga maghisgot ko ni sa untold stories sa mga Marcoses sa final 72 hours within Malacanang Palace, sa wa pa sila mo lupad padong sa Hawaii. Wa pa sila mo lupad padong sa Hawaii. Sumuni nga atong tukion, mga kaigalaan. Ang kadtong story nga si Sal Montano, ninumdom na ko, duha ka story ha, ikumpara nimo ang kang si Sal Montano siya nagda, ang Bagong Buwan. Tanawa ng ang Bagong Buwan, dugay naman na kayo, murag, pila ka tuig na ka na, hindi kin. Dili pa kabugado na. Ang Bagong Buwan, siya mao'y nagkuha na, siya mao'y nagdaan na, pero ang research, nindot, in fact, ato mga igso, mga Muslim na minaw ron, mo confirm sila, nga maayo ang pagka-research. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kaigso na mga Muslim, nga naminaw na to ron. Straight to the point. Mayo pagka-research. But kini, si Sal Montano gapoy nagda, doon na diferensya ang research. Dakog diferensya. Kay, gibutang ining mong film. In fact, ang thriller, nga si Cory Aquino na duwag madyong uban sa mga madre. Karaw sa madyong, karaw sa pizzas. O matod pa nila, duwag piano. Kini kong madyong mahigala, imo magunding ma-attribute ba kini mga sugarol. Nga duwag madyong. O ilo, pwede magkamuduwag madyong nga, way pustaanay. Pwede man ta, Inday Maris, duwag madyong nga, mapit ka na ilagdunggan. Pero sagad kung madyong gani, ato na ba tayo, duwag madyong, mura man yung gato, nagpail na sa piano, karaw na sad, o karaw na sad, sito kasi kasamang DJ Clint, kay mayong manis DJ Clint, budag ka ng, sorry nga na DJ Clint, naon mo ang pizzas pa na imong gi, kwan, imong gi, si Inday Ken Galinia, o si kwan, si Mambibi Abiliano Sam, naghilig ng, asruil ka lang, tigad, kamay mo anak dayo, yung anak ba? Ang kanang kwan, kasi nga sa termino ang naon mo ng pizzas, imong gi karlaw, imong gi hikap-hikap ba nga unsa na ni? Makabasa naman sila anak kanang mga maay mo madyong, imong gihilam ang karakter anak mga sukid di paminaw. Wa pa na ibalihan nimo ha? Wa pa na ibalihan ng madyong kanang sabi nga na pizzas, no? Wa pa balihan ni anak po ni karlaw nimo anaon nimo nag anaon kanang mga sito madyong kasabot sila kinay kwan inana ba? Pero kining madyong grabe ning duwa kay namay uban na duwa buntagay magduwa sila aning nani madyong. Maka-addict tingali ning duwa ang mga sukid di paminaw. Mabitat tong giingnan ko sa akong friend kaniadto, abogada naman si attorney Gay Canada. Nga kuan ka na ang practice ko tag duwa lang ko duwa lang ko madyong wa goy kuan ko din lang kong practice anak. Kay kuya mag-addict ana. Hinuon kana na ang kana mga butang maka-addict ba? Kini ni ang duwag madyong mga higala nga kanang kuan-kuan lang. Kana na ang kini ni ang pwede man duwa lang kang palipas oras pwede man pero sagad gud kung duwag madyong matibiyot do na nga minutagay man ang duwag madyong maka-addict gid tingali duwa kay
Binuntagay, pinustaanay, mo man na. Pustaanay, binuntagay, magsugarol. Mao gina kasagaran mga higala. Now kung dili sugal, manggaling og butang talampit ka na ilagdunggan, lahi gyapon paminahon kay sato pa ni anang gubot na mahigala tensyonado ang nasod. Ang mga Madrid duwa na nagmadyong day. Gubot ni sa Manila, in fact si Kuri ni Bakwit na sa Cebu niya dito nagduduwa na magmadyong. Mura maglain paminahon. Now mo nang ni-react ang atong mga Carmelite sisters. Ni-react sila mga higala. Unya atong hagpaton ha, atong hagpaton. Kay pag-react naman ng reaksyon sa Carmelite sisters, akong basahon na mga higala, o para nako, mayo nga may react sila. Mayo nga may react sila kay pagpakita kining protesta ba nga, dili mayo ning gihimo ining writer. Dili mayo gihimo ining direktor. Unya karon direktor ni palusot og istorya gamay, labot mga higala sa kining chronology of events, pero bisan pa mahigalag mingon nga, dili man na Carmelite sister, butang ka lang. Pero madli gapon, unsa man nga congregation ang gigo. Nga, lain ba paminahon nga si Cory Aquino na may gibutyang mo, kisay nga naning nagpakuri-kuri nila si Sanchez. Mo'y nagda, no? Nagilo na, nagkuha na, mula gisag si Cory, nga nakigdua-dua og madyong sa mga madre. So, muna ba og ka na nang, react ang Carmelite sisters nga, wala taon na nag-ampo mi na ng mga panahon na, kaya di man mo mabakak na katos Cory, niya itong panahon na mga higala, nidangop sa Carmelite sisters. Nidangop sa Carmelite sisters. Wala sila yung madangpan at that time. Wala sila yung madangpan. Kaya nagpasabot may kala nga sa tensyonado na niyang kinabuhi. Pilabang nato din, daghan man nato din nga mudangop ang Carmelite sisters. Katos ko rin nidangop nga dihagin sa may puyo for 14 hours. Giselle Sanchez mo ay Cory Aquino diha, no? Si Rufa Gutierrez mo Imelda Marcos, Cesar Montano mo ay Marcos Sr. Okay, ma-story man is mga Marcoses. Now, kumuhimog story anak mahigala, movie ana, di okay lang pero og imong i-distort, imong lubagon ang history niya makapagan pagkag mga madre, lahi ng istorya ha. Mayo tato inday ken og kanang gi proof kuana og sa kulom pa ni og sa newspaper pa ni proofread. O baka gi-pretest, no, that's the correct term. Dunay pretesting nga gihimo prior nila gipagawas labi na kining trailer inday man ikaw day. Mas ko man ka di ba pretesting. Ikaw ken hinumdum mo. Mo ba nay pretesting ba sa materials, no? Hinumdum mo na ang mga terms. I-pretest nimo ang materials before nimo na i-broadcast. Before nimo ikon ba og sa newspaper pa, dunay proofreading nga himuon. Proofreading. Kay ug imo ning i-pretest mi nga magangay na lang na kay kon man kana mga madri doduag madyong uban ni Cory. Ug ikaw mo ay makakita sa pretesting mi ka nga ayaw ka sensitive ra kay ning relihiyon, no? Sama tong bagong buwan. I-pretest ko nimo to kay mo react na mga Muslim oy. Ug tan-aw nimo gibugal-bugalan nimo ang ilang relihiyon. Mo react sila so nindot to nga pagka-research. Kini nga pagka-research kay ang ilang beses kuno kini mang article akong gibasa ha. In the Grotto of the Pink Sisters gibasa nako. Grammar for grammar tan-awon ta ha. Og unsa pagkasuwata dili mao. Nga himuong basis nimo. Dili mao himong basis nimo. In fact ako usa lang katan-aw nako ana. Pagtan-aw na pagbasa nako ni this is not a news event. This is an opinion of the writer. Dili man. Og opinion is writer mga higala kulom. Og opinion sa writer o sa korte ni highly objectionable. Dili facts. Ikaw ba yung ginumdum ka? Dili facts. Kay opinion man nining In the Grotto of the Pink Sisters by Ann Nelson. Og imong tanawon, dili man sa news gani. Opinion. So kay opinion siya objectionable. Dili sa makalusot mga higala. Nya mo kuno ni ilang basis sa ilang research. Pag tanaw na ko day kay mo nan intriga mo ko nya. Pagpasa gud nimo sa kisa man nagpasa sa tong group chat ani. Ikaw nagpasa day? Hanap man ako ipaprint ni. Kisa na print ani. Yung basa na ko ron nga. Dili man nahimong basis. Kay opinion kini dili man news. Kita ka sa article pagbasa nako dili opinion siya. Opinion nya tanawa ra gud ang kuan ato tanaw na agbato na ko niron ha aron makasnabot ani kalakiha mahigala. Kay mao kuno ning basis director. Uy kung mao ni ilang basis dunay kakulian ilang researchers. Dunay kakulian. Madaot tayo ni sa reading comprehension. Mo na daot ra bata sa reading comprehension ining kalakiha sa international scene bida. Ako ato ning basahon na hagbato na ko ni kay kaning reading this article pagtanaw na ko dai pag mao kuno ni basis in the Grotto of the Pink Sisters. Basa na ko. Pagbasa na ko di man dili news. This is an opinion.
So kay opinion man dili ni madawat under may gala sa rules and evidence di madawat. Objectionable kini ngadto sa husgado. Straight to the point. Objectionable na karon unya taon sa nako basahon. Okay, akong hagpaton ko ni mahigalan ning ilang beses. Alis ako sa statement sa mga madre kay laliman ka na duwa mga higala og madyong si Cory Aquino. Na unahon ko kining statement sa mga sisters. Nganuman nga maingon ko mga higala nga importante kayo nga nindot kayo nga nitingog ning ato mga madre mga higala labot ani. Kay kung pasagdan nimo ni mga sukin tigpaminaw, o pasagdan nimo ni way makabadlong ini delikado. Basig mo tuo ang uban kadugayan mga kaigsunan, no? Kay mao man mga higalay giingon Inday Maris sa daghan naman gipasa-pasa naman nga quote, karaan naman nga quote. Karaan na. Pero mahinumdum ta ang giingon mahigala nga a lie repeated 100 times becomes truth. Kanang bakat mga higala o mahabalik-balik kana kadaghang balik-balikon ka o sa gatos balik-balikon. Way ni badlong buin mahimo kanang sa una-una sa ban mo ni tinuod. So mahinungdan nga sakto kini gihimo sa mga madre sa Carmelite. Nga himo sa statement gyud. Himo sa statement. Ni-react sila. Nabugal-bugal kini. Na umupalusot mahigala ang direktor nga adili man ang Carmelite anak kay kanang mga orasa kanang mga panahon na kanang 72 hours kana si Cory na balik na sa Manila at that time. So dili ang Carmelite. Unang-una nga naman ko nga saktong gihimos Carmelite. Number 1, ilang gidipinsahan ang ilang congregation. Number 2, ug dili ni Carmelite ilang gidipinsahan ang other congregations. Okay, ganteng dili ni Carmelite kini palusot man ang direktor nga dili man ang Carmelite buin. Kay kun but ang gihimo sa Carmelite sisters correct. Why? Number 1, ilang gidipinsahan ilang congregation. Number 2, nidipinsa sa laing congregations. Kay kung dili ni Carmelites, kinsa man nga congregation? Franciscani? Teresiani? Unsa man ni? Unsa man nga congregations? Daghan man ni congregations. Number 3, ilang gidipinsahan ang tinuuhan mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Na akong tan-awon kining bakak mga higala kung magsigig balik-balik ang bakak unya dili nimo badlungon, matud pa mahigala nga kanang bakak magsigig balik-balik sa paminaw sa ubang tao mo'y tinuod. So obligasyon mga higala sa mga tao na kasabot nga ikonon yun mo react yun mga Carmelite sisters mga higala maayo ba ni credibility sila ni-react sila mga higala mo nang i-issue statement karon si Sister Mary Melanie Costillas OCD sa Carmelite Monastery sa Mabulo, Cebu City. Mao ni ang ilang official statement mga kaigalaan. Abasahon masabot na to nga kini Carmelite sisters gani wa ni mahigala tingali makakitaan ni bisag thriller. Kaya naman sa suod good. Nag-concentrate man sa mga higala na ampo na diha. Kini Carmelite sisters, Pink sisters, mo ni mga klasiyas mga madre. Posible nga wa ni sila kakita o posible na kakita sa thriller but ilang gibaliwa lang. Kasamang buhin. Nga naman kanilang statement sakto man to nga even ang title gani sa movie wa man gani sila mga higala maka accurate nga pag-react nila. Sa to ba wa ni sila kakita or wa ni sila kakita or nakakita sa trailer wala nila tagai og pagtagad. Murag gipalabay lang ba? But dunay mga tao nga concern nila. Kinomdom ka na kay? Dunay mga tao nga concern na sister, binuangan mo. Sister, himo mo ko ni. Kay ingon man lang statement Ako basahan na official statement, order of kining Carmelites, no? Of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel. Official statement. Matud pa akong basahon niya atong hulbaron sa Bisaya. Well-meaning friends have brought to our attention pictures supposedly coming from the film Made in Malacanang, which are now trending in social media. Sa Bisaya pa, well-meaning friends, doon na sila mga higala, mga well-meaning nga mga higala, mga bililhon nga mga higala, no? Nga maoy hatag silang atensyon, naghatag og mga pictures nga kinigikan ining usa ka salida, usa ka pelikula nga gitaytulan Made in Malacanang. Which are now trending in social media, nga nag-trending kini sa social media. The pictures depict the late Cory Aquino together with some religious sisters. Kining mga pictures nagbutang din sa ni Angheng Cory Aquino og sa mga madre. No?
The nuns are not wearing our brown religious habit. Sa Bisaya pa, ang kining mga madre nga natin, dili mao ang ilang uniforme. Dili mao ilang gisulot sa Pink Sisters. Kaya ito man ang Pink Sisters, day. Ang kinilahi na ilang gisulot. Dili mao habit nila. Mao brown, day, no? Ang Pink Sisters, lahat po to. Ang Pink Sisters, to man to dito dapit sa may Banilad ba? Muliko ka sa may Banilad, kana na flyover diha, padung to sa Mandawi, na diha ang Pink Sisters. O moingon ka kining Carmelite, mabulo man ang ila. Mabulo ni, dapit ni sa may kwan. Padung dito, gikan ka sa San Carlos Seminary, palahos dito mo na diha ang Carmelite Sisters. Ang Pink Sisters, pink ang habit nila. Ang Carmelite Monastery, day murag brown, no? Nya kini, lahit ni nga pagka-uniform. Manamingon sila nga, sa ilang statement nga, the nuns are not wearing our brown religious habit. Kining maong mga madre, wala magsulot sa ilang brown, nga mao ilang uniforme may gala. But, matod pa nila, but if these pictures are portraying the events of February 1986, apan kung kining nga maong pictures kuno portray sa mga panghitabo nadtong Pebrero 1986, then the allusion to the Carmelite order in Cebu is too obvious for anyone not to see. So kuni mga higala kung naghisgot nila about natong 1986, kini mga higalang hitabo obvious kini klaro kini nga nadaya gyud sa tanan, nakita gyud sa tanan. Nga kini mga higala score diha man gini no sa Carmelite Sisters atong panahon na kay diha man ni take shelter at that time. Ingon ang Carmelite Sisters ilang statement mahigala. Let it be known that no one responsible for the production of the movie came to us to gather information on what really happened. Straight to the point. Patod pas Carmelite Sisters, let it be known, among ipahibaw, nga walay bisag usa, no one responsible, why bisag usa nga responsable sa paghimo ni ining maong pelikula nga miari kanamo aron pag-gather, aron paghakot og informasyon, paghakot og kasayuran on what really happened. Ako ipahibaw ninyo nga wa gyud bisag usa nga responsable sa naghimo nining maong pelikula nga niari namo o naghakot og kasayuran labot ini. Sa to wa sila ko excited ini day. Ingon Carmelite Sisters gihimo ng salidaha. Wa mi ko excited ana. Wa mi ko ana. Wa sila way nangutana namo kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo. Nindot nga pagka-statement ning sa Carmelite ingon sila dili na among habit, dili na maoy among uniforme, bit naghisgot gani na kung but pasabot na nato 1986, why usa nila nga responsable sa paghimo production nga kinini ang unsa ni nga mi hakot og informasyon. Matod pa ni Daryl Yap ang ilang author day or director. Wa kuno ni nga konsultahon ang mga madre. Ilo man gi-appeal. Ako ni hagbato ning kang Daryl Yap sa dahanga kwan. Kining iyang statement bahigala. Nga imong ko side kay imo mas nang gipagan. So sa mga sisters, unsa may tinuod hitabo nang badyong mo atong hitabo agyod? Aron sultian ta sila nga wa may mangbadyong adto panahon na. Tensyonado ang nasod adto panahon na. Dili ka for mga madre mo tayong sulti bitaw dili. Bugal-bugal man imong gilubag ang history unya bugal-bugalan pa gyud. Tingali kung skuri lagi bugal-bugalan madara pero mga madre gi-appeal nimo sa bugal-bugal. Mo na astas Governor Gwendolyn Garcia. BBM man as Governor Gwen. In fact, kanayang anak may gala o kuhan man na kanang alter ego man ang BBM ron sa Natats Turismo. Pero ni-react mga higala nga naman ang bugal-bugal gipagan man nimo ang atong Carmelite Sisters. Straight to the point. Manaingon mga higala sa statement akong basahon na why bisag usa nga responsable sa production paghimo ining maong pelikula nga miadto namo og naghakot og informasyon kung unsa gyud ang tinuod nga hitabo. Wa mi pangutan-ang sa tinuod nga hitabo. Ano butang-butangan man sa ato pa butang-butang ni Ben. Kana madyo mga madre o banikore butang-butang ni. Yung mga madre wa man mi pangutan-ang gyud ana unsa hitabo. Onya, sunod ingon pa ang mga madre may gala. Any serious scriptwriter or movie director could have shown such elementary diligence before making such movie. Matod pa. Og ikaw seryoso nga scriptwriter or movie director, makahimo unta ka og kana na ang basic, elementary, very elementary diligence. Kana bang basic ba unta?
nga imong kuhaan sila side. Kami mga writer sa DWHP, ako man ipaklaro sila. Magsuwat gani mo, kadto si kunay. Kadto si Father Giovanni day. Fermin Colyantes Gomez, suwat siya kanang realistic nga story, research good. Kabantay ka, Father Giovanni nga na. No, ngutan na dyan ka sa mga pari, mo na yan na. O niya katong, Quran o Biblia. Nindot pagkasuwat ni Kwanto, ni Fermin Colyantes Gomez. Kanang na ba, mag-involve na ganig reliyon. Ayaw ha pag-research na kay, kung maguna ka na ang sensitive na mga issues. Katong iyang drama, this DWHP. Gi-play dito sa Bacolod, ingong Bacolod, tagayalgo ko attorney anang drama ha. Ilang gi-pa-play dito sa Bacolod, pero ang script ni Fermin Colyantes Gomez, atong writer, gipa-usab nila dito og kanang Ilonggo. Click dito. Diri sa Cebu, click man to. Pag abot dito, click sad. Dito sa Bacolod. Maayong pagka-research ba? Kay mo hisgot gani kag relihiyon, i-research na klaro kay ngano sensitive mga higala basta hisgutan ng pagtuo. Ang title ato Quran o Biblia. Gi-research mayo. So kini to maghisgot na gani ka mahigala history. Okay lang na diyan napita pero mo involved na gani kay dunay congregation nga mapagan, i-research. Kuha og kanang pamahayag ang congregation. Unsa man gito sister, apil man mo ni among kuana, dinha mas score ninyo, nag-unsa man gyud ato panahon na. Ayaw butang-butangi nga nagduwag madyong sila ng panahon na. Ang kuya ni kasama buin, og free na lang kay mo butang-butang. Imong butangan na nagbadyong-madyong may gani kayo taon-taon humas madyong wa maghantak. Wa gabain. Kaya ko lang nang gagi katawa ha. Tarawa. Sunod mga higala giingon. Ingon sila, elementary na kana nga imo gyud kuhaon ang side. After all, many of those nuns, kani ha, nindot ka ng statement day. After all, many of those nuns in Carmelite Monastery of Cebu, 1986 are still very much alive and mentally alert. Straight to the point. Mana gusto tas lang nga, gipangutana on tami, o sa tino hitabo kay, kadto di ay ang mga madre, nyadtong panahon na, hantod karon buhi pa. Apo di ay. They are very much alive and mentally alert. Buhi pa ka ng mga madre, hanapan diha sa Carmelite. Ngano nga man sa pangutan ang ana, pa man, buhi pa man, bitatatog na, wa na kami nga, pangutanan tami, wa naman. Pero kini niya pa man. Niya pa. Niya matod pa itong tiwason ha. Ingon na. Among them is Sister Mary Aimee Ataviado, who was the superior at that time. So si Sister Mary di ay kuno, mo'y superior, mother superior, at that time buhi pa. Nakaroon sa mabulo. So ikaw ron, madli ka nga, nadinangop si Kuri din ha. Wa man ang pasabot mga higala nga ilang kuan si Kuri, kaya at that time magod mahigala, naggubot sa Manila ba? Wala ing kadang pans Cory Aquino, kaya mga leader sa Cebu murag nangahadlok sa sila mga kaigalan at that time. Asa man sa dangop dito sa Carmelite. Anhin lang sa. So 14 hours diha sa Carmelite sisters. Nya karon mo na say facts. Ug imo himuan nag-unsa man sa Carmelite. Ang posibilidad nagampo gis nag sa Carmelite kay kuan ko to tensionado gyud. Sus gibutangan man mahigalang nagduwag madyong binuang na. Og imo butang-butangan ana. Wa man sa ko excited. Imo mga madyong unmi ko excited. Ni Ariel sa Cebu og naduduwag madyong. Mura ba ka nang kini ba malisyoso kayo? Mo na si Gwen, asap to statement ni Gwen. Mingon si Gwen nga malisyoso na. Malisyoso dili maayo ba, no? Nga grubiha sa day. Anya mingon sa may kala, si Sister Mary Aimee Ataviado buhi pa. Mo na ingon si Gwen Garcia, I stand with the Carmelite nuns of Cebu and I condemn any malicious attempt to malign them. Nibarog ko uban sa mga Carmelite nga mga madre sa Sugbo ug akong gikondenar ang malisyoso nga mga pagsuway sa pag-malign kanila. Straight to the point. Patod pang Governor Gwen. Kay di man mayo, napagan mo nga madre, tingali doon na mo'y kasuko panalitan. Tata mga Aquino na, doon na ikuha na. Sige lang, pero madadaan na lang siguro ba? Pero patay na ba puntos Cory taon? Lisod bago kayo na mga matay na. Pero og mapagan gani mga madre, moriak gyud ang mga kuan, ang mga Katoliko ba moriak. Labi na katong daghan man yung mga dos Carmelite. Balikon ko, ambot lang kag kuan baday basta any Catholic nga mo take og bar exam, board exam, nga taga Sugbo lang di ko mutuog mag-agi ni Carmelite. Kahit matabang mo nag-ampo nga to sa Carmelites, basta mag-petition gani ka adto man kaday. Labi bag dako-dako kag problema, ngadto ka dangop. Katos Cory at that time, dako-dako to yung problema. Mo to dito sa dangop sa Carmelite. So, imong bugal-bugalan nga niya ng panahon na pag-adto na ni Cory sa Carmelite, watos na nag-ampo na nagduwa na itong madyo. O kanang inanaon mo pagpintal mahigala o kuan, ang kasaysayan,
kuan kayo, ngilad ba pinahon? Ngilad. Matod pa nila, buhi pa man ang kuan. Napaman mga buhi pa man ang mga Madre, dapat gikuhan tamig side, kay buhi pa man na sila. Ang Mother Superior at the time, napaman. Si Sister Atabiado. Giingon nila, the attempt to distort history is reprehensible. Matod pa, kining pagsuway, paglubag sa kasaysayan, usa kini ka dili mayo. Usa ka kini ang reprehensible. Depicting the nuns as playing mahjong with Cory Aquino is malicious. Matod pa. Yung pagbutang ni nga nagduwa ni mga madre ug mahjong uban ni Cory Aquino, malisyoso kini. It would suggest that while the fate of the country was in peril, we could afford to leisurely play games. Straight to the point. Wala yung puntos mga madre nga, murabag ka lang, ilagi pakita ba nga, ang country is in peril at the time, nasa kakuyaw bitaw ang panahon at tensyonado. Bisag tensyonadong, ang nasod na duduwa lang din mo mahjong, ka-afford mo duduwa lang mo mahjong. Walang react mga madre, ayaw nyo ka na ayaw nyo ka na The truth was that, ingong mga madyo, the truth was that we were then praying, fasting, and making other forms of sacrifices for peace in this country and for people's choice to prevail. Matod pa sa mga madre. Wa mi magod. Duwa mahjong oy. Niadtong panahon na kami nagampo. The truth was that we were then praying. Ang kamatuoran mao nga nagampo mi. Kama, fasting, nagpuasa, and making other forms of sacrifices. Naghimo pa sa taglain pa nga mga forms of sacrifices, matod pa. Alang sa kalinaw ni maong nasod, o alang sa gipili sa katawhan nga maoy mo patigbabaw. While in our prayer, we were constantly in fear that the military would come to know of the whereabouts of Mrs. Cory Aquino and would soon be knocking at the monastery door. We knew the dangers of allowing Mrs. Cory Aquino to hide in the monastery, but we also prayerfully discerned that the risk was worth it and our contribution to put an end to a dictatorial regime, matod pa manghigala. Indeed, we were ready to defend her at all costs. Matod pa sa mga madre. Thus, the pictures would trivialize whatever contribution we had to restore democracy. Muna ni mahigala nga kining maong mga pictures mo lagi bugal-bugal, pagkagamay ang contribution sa atong Carmelite sisters. But there is more to pictures. But this is more to the pictures that trivialization. Over more than 7 decades, Cebuanos have asked to pray for their intentions. Matod pa sa mga Madriday. Over more than 7 decades, sa mga 70 katuig na. Kay dekada o sa kadekada na po katuig man. Matod niya, sobra sa 70 katuig, ang mga Cebuanos nangayo nila, nagpatabang nila sa pag-ampo alang sa ilang mga intentions. Matod pa sa mga, dili lang skuri nagpatabang, mga Cebuanos. Matod pa sa mga madre. With the grace of God, we take this vocation to pray, uban sa grasa sa Ginoo, amo kining kining maong bukasyon sa pag-ampo, for and with the people in all seriousness. Seryoso mi nining among gitrabaho. Seryoso mi sa among mga pag-ampo. Matod pa sa mga Carmelite sisters. But the pictures would imply that while the country's fate was in the balance, we mindlessly were simply playing games. Madas na ikuan nga, while naa ang nasod sa kagubot, naduduwa na yung madyong, marabagi butang ba mahigala o pintalan di maayo ba? No? Thus, if these pictures would be taken as authentic representation of what really happened, they would put into doubt the trust that the people have placed in us. Murag imong pintalan, gimantsahan mahigala ang dungog sa atong Carmelite sisters. Matod pa niyan, lastly, we are praying for the unity of Filipinos. Sa katapusan, among giampo ang panagiusa sa mga Pilipino. But this unity can only be built on truth and not on historical distortion. O kini mga higala nga panagiusa, can only be built. Matukod lamang. Matukod lamang diha sa kamatuoran o dili sa paglubag sa kasaysayan. Straight to the point. Mao kini ang gisulti. Signed by Sister Mary Melanie Costillas, Carmelite Monastery, Mabulo, Cebu City. Una ilang statement. React mga madyo, may ingna nila. Pangutanan tani ko sa nahitabo sud. Nagampo mi sud, nagfasting mi, wa mi magdog madyo. Kanya karon gikuha ang reaction ang kinini ang direktor. Unsay sultis direktor? Na ako sa basis. Sa may basis article. Akong gipa-print. Imong gi-print din no? Sa mong group chat gi kon man hindi ko kabasa. Gagmay man i-print dai.
Pag-print ako gibasa ron, dili man himong basis ni Monis, imong research. This is not even facts. This is not even a news. This is not a factual information nga na din eh. Unsa man ni? Opinion. Opinion. Pagtanaw na ko opinion, oy. Remember, lahi man ko na mahigalamin ka nga ang news reporter sa newspaper panalitan mo hatag sa news. Kinalang news gani, imog yung ibalanse na. Facts man na. Pag mayon ka may galag column, that's an opinion of the columnist. Ha? Pag reporter sa radio, may ka nga news, lahi ng news. Pag may kag commentary, that's another story. Because commentary is an opinionated program. O mayon ka nga, Rufil Banyok, bias man. Bias ko. Komentarista ko. Bias ko as a commentator. Bias ko sa kamatuoran. O kana? O bias ko sa kamatuoran. Ngari o, bias ko sa mga pobre. O, opinion man ako na. Pero news na gani, buti pasabot facts na. Muna moingon ang pamantalaan nila kaya nga, fair news. Balance ba? Fair. Balansi. Nga balita. Fearless views. Ha? Huwag ikadlukan nga opinion. Fair news, fearless views. Oh. Kini ko basa, dili man ni facts. Buen, ikaw Ben, kuan ka? Tanaw na ko, sumon nilang basis. In the grotto of the Pink Sisters. Dili siya mahimong basis. Opinion sa writer. Opinion sa writer. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito, diretsahan. Walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.